Bagyong Hana hingpit nang nagagawa sa Philippine Area of Responsibility. Alas 8 kaniyang buntag. Apan palan gihapon kining gipagkusog ang hanging habagat ilabi na sa kasagpang bahin sa Luzon ug Visayas. Dinis Kabisayan ang kadagatan na lang sa Western Visayas ang adunay gale warning. Iron matag karon og unya masinati gihapon ang kusog nga huro sa hangin sa Central ug Eastern Visayas ug mga isolated rains kun panagsa patak-patak nga pag-uwan-uwan. Sa pagkaron gipantayan sa Pag-asa Visayas sa usa ka cloud cluster habig sa eastern portion sa Luzon nga posibleng mamahimo usa ka low pressure area sa mosunod nga mga adlaw. Not ruled out possible kini na ma-develop na tropical depression. Ang mga latest model run karon so wala pa landfall scenario, so if diha siya ma-develop sa bagyo, ma-enhance gihapon ng habagat mostly diri sa western side ng ating bansa.